Anya laki din! Sa dino ka di man ti papanam, Duro lakay. Siguro, addamanin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bakait. Itang aminti ka sarte anak ni Tata Punso, di tadaya. Iso te papanan me ni Pari Magno ita. Ado ka no kay tisagana da. Ay, anya kalakit din ay lakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammom asapulan. Kasta ka dilatan ti aramid mo. Imbes at tulungan nak nga agla ko itinatang. Tapno adda pagbiag tayo. Ngam saan mo? Gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapol. Ni bakit mo? Anyan laki din na yato asawak. Tulungan kanto, into nawan papanan migin ni Pari Magno. Sige, inakon bakit? Aguro urayin ni Pari Magno di tarwar. Di kagdanag ka rin. Mangyawid akto iti si daun tayo into malam. Ay, di ka manen mangibaba Induro. Makipangan ka lang arudan. Mangyawid ka pa'y. Nagmaditikas tang aramid mo. Agasam ngay day taka ng pare Durang. Pinunumot din iti kastaunay tapalatam. Arig na kay aglupyasan. Gusto ka, pare. Nyalaki din na yan. Di ka lata nagtagtaga rin. Mangantakit din. Intulong maibos ko, inak pa'y mangala. Aghiritak pa. Anya? Ay, anya laki din na kinarawat dahi ta. Ala, manganta nga rin pare. Kalpasan na, agawitan. Siyak, ti mababaing. Pwede kastangar, aramidan pare. Anya laki din di kumpare ka. Ngalala, manganta ka rin. Inak pa'y mangala intulong malpas ko, tigaan ka lang. Kurang pala ito pare Magno. Ala, makamo ka pare. Basta inton malpasa ka mangan, agawid aktaw. Makamo ka, no kaya mo pwede mabati dito. Un pare, awan parikot nga oray mabati ak dito. Basta inakto pa'y mangala iti kanak, inton madamdama. Mangisupot ak tumatan iti si dami, ije balay no kaskasano. Alam da gito'y meron anak ka. Ingka pelay karga Jeref. Ipabudot tulangan ni nanang mo ito sumangpit sakbaya si datayo. Nagadumat ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan yung ay kadagito'y. Sa dino ba'y kumangay. Inyawit ko dagita nagkapwede punsyonan anak ka. Anya kayo matan tata. Makipangan kayo lang arudan. Nga mangyawid kayo pa'y laang. Nakababain. Inya kalakid din ay anak ka. Ni. At ito saan ni nanang mo? Simbang pwedeng anagapoy di palengkay. Ingkaya balan, tamang ang tayo kitain. Naimas ti si datayaw. Anya? Apay di mo matila garawan ang nagita makan bakay. Nalpas kami anangan kinimayrang anak ta. Idinto to si ka. Buy-buya ang matlatan na kita makan. Mangan ka na. Ay na, jak kayat dagita amakan Duro. Iso ano kayat mo? Si daumlat ta amin nun dagita. Anyalaki din na ito asawa. Alala, no di mo kayat di mangan. Panawan na ngarudan dito kusina. Ibusag amin dagita makan. Gaputa, sayang may. Rawot ka talaga. Inton ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mabasamak na ito kanyak bakay. Awan na ito high blood kanyak. Kit no nagsalun ata ka tao. Awan to, pa sa bali amarikrik nakitibagik. No diti panagbisin ko no awan punsyonan apakidar ayak niya kiti. Anya? Ay, makamu ka nga rudan. Talaga adi mo kayat ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Di nakto nga rod pagpabasulan no makaala ka iti sakit mo, gapo iti nalabos a kinarawot mo. Anya ka diti ko na yung ibagayo kanyak nanang. Ngala, ibagayon, dapin na patiga pa panakita.
Sa dinaw ti kunam apapanam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Husto kayo, nanang. Iso nga ibaga yun. Manyati kayat yung nga ibaga tapno sa anak amauti, ije punsyonan. Ang mga maibusanak iti makan. Pangaasim kumamot anak ko. Agbaliw ka kuman. Amom ka de, asikan ti pagsasaritaan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Anya kayo lagi, din ayan nanang. Baybayan nyo lagi tattao. Mapanlamod makiponsyon, ano kaya da? Asaan ka da siya ti pagsasaritaan da? Just Ay, talaga natangkan ti ulong. Day talatan kinarawot mo ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. Kaya tulungan tulad ta ka din nanang. Basta di yun pakasikuran na giti magagyaw. Awan bibiyang lagi tattao kanyak. Saan nga isuda ti magpakpakan kanyak? Oh. Maka mo kamanlagan. Makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsungsungbat mo. Paray, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagakin ka. Anya ka dito ita paray. Sila napatig ngagpaiso Ako nga paray, nadamag ko kay. Ngagpaskin ka nun ni tatalando yung tunbiga. Pudno ka de. Ay, uwan paray. Apay, kaya't mo ka dito sumurot ka niya. Uwan pare, makandaytan ko naman. Anya laki din pare Doro. Basta pakipunsyonan, saan ka nga pauday? Uwan pare, karnidaytan ko naman. Anya laki de. Sige nga ron paray. Dagasin naktulatan niya balahin doon bigat. Agkuyog tantaw na mapaniti ayan datatalan daw. Uwan pare, namnamaam asa anak amaladaw nga umay. Tapno saan ta maibusan? Sayang ti karne. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nanang. Nakitak mat itay anak kasukat. Ay katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday diyang amam. Kasla saan amang mangan iti kasdiyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tatang. Di la maumuma iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko. Kasdiyay mat ti kayat ng aramidan. Mala, di mulatan pa kasikuran ti amam. Ingkakat agripaso, gaputa dandanin ti exam yo, mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan, no kayat na ti agbalbaliw. Wen ananang, nakababain lang amin ti kasjay nga aramid na. Mababainak pa yan ije pagadalan. Gaputa pasaray agdamag dagiti ka klasik kanyak. May papan iti kasjay nga aramid ni tata. Ala, bay amanak ko. Kasaritak tumanin jay amam, bareng agbaliwon. Nagado ti makan pare magnaw. Ipapas na ti mangan. Talaga nagimas dagiti ng sagana dapat ay. Ha, nabayagan na dyan nakasita ka dagiti kasto. Di mo na ya pare. Si kalatan ti kitain dagiti tattao. Di ka mo ngaminan malmal pa sa mangan. Itay ka pailangan sumanubli dyan ti makan. Awan bibiyang ko ka dagiti tattao. Mangandamot ngamin ano kayat da. Anya laki din pare. In ka pa'y mga alay ti ka na ado pa'y ti makan. Umay kaki din pare, agawid tan. Nabsuga ka mo. Mabitlaang nga rin pare si kakamit. Inak pa'y mangisupot iti si dami di pala. Uray nak dito ya. Anya. Talaga ka de, nga awan babain mo, Doro anak ko. Anya ka di malinday ta nga ibagbagayo na anang. Awan mo dakis wano madingay naramit ko. Kasano kumaako nayo amang ibabainak ngay? Sa anak mo't alapan nagtakaw, nag-hold up no pimatay dita. Yeah. Nagadon ti imbagam. Gamsaan ka di anak kababain, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat kamot nga rod amangan. Sapay ugalim mo ti mangisupot. Makipangan ka lang nga rodan.
nga mangyawid ka pa lang. Basta punsyonan, si kanti turong ti imatang dagiti tattao. Apay, saan ka de amang ibabain ti kasta? Unay kayo laki din na yan, anak. Basta awan malingar aramidag. Iso adida kung pakasikuran pa. Baybayan niyo, wag sa ulat na nagita at tao, kayat na nga ibaga, kayat na nga ibaga. Gam nagalas ti kasta apakasarsarita am anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga amon ti mapmapan akanayon kadagiti punsyonan. Tulungam kit din ati asawam nga aglako iti natang iji palengke. Uwin ka dinanang. Tulungak to indon awanin punsyonan na pakipanganak. Anya, hindi. Aniya. At ti kapinanang, agkapi tayo pa eh. Apay, awan ka di manan ti asawam. Awan nanang, kas iti sigod napanmanen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapol iti pasken. Ay, talaga nga awan deng-denggen na. Inton kwan, pakaisagmakan na lang araw, tikas jay nga aramiden na. Day tamat nga rod ti pagamkak nanang, ang mga numakaala iti sakit na adi na oras, gapo iti kinalaing nang agsida iti karne. Ala, bayam anak ko, kasaritak tumadan ti asawam. Maday, tinalabas apan panangan iti karne. Sa dino manan ti papanam lakay, mapan kakadimanen makipunsyon. Ay na. Mapalakpakan ka. Nga puta naglaing ka anang pugtumila bakit. Wain, inak manen makipunsyon di tadaya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabain ka launa yun. Di ka ka din agong ungit bakit. Alisto ka abumakit no kasta. Sige, inako. Ang mga numaladawak iti papalak. Mga laka nga rudan iti badom. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Mangkapasuron ti kastang aramid mo. Mila ba ka? Pang-ase. Agreeing ka man. Apay ay aduro. Ay, disturbo ka iti naturog. Bakit tulungan na? Nagsakit na yun ti tiyan ko. Ay, diyan ako na maitoray. Anya ka din ti mapaspasama kan kalakay. Ay, mabiit lang. Riingag ti anak ta. Itaray da kalangan iti ospital. Sige man nga rin, bakit tarasam? Talaga diyan ako na maitoray. Nakaroon sa sakit ti tiyan ko. Mangan kanduro. Naimbaglakit din ta pinarwarda ka mula adagos iti ospital. Huwag nga rin bakit. Mga pengay. Natingmut dagita nakaidasar nga ipasidam kanyak bakit. Awan ka di ti karne. Mangan kakit din. Awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Gaputa na banglegs. Iso day ti makagapo no ape ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka, gapo kadagijay amakan. Anya. Ay, sayang pa'y dagijay bakit. Sa pinagado. Ay, yung ngawin mo na bang lisgayam dagijay bakit. Di mon sayangan dagijay a karne, Doro. Pag nakmam kumantikas di na pasamakan ka. Rawot ka nga minunay, kaslasaan ka amang mangan. Nala, huston bakit. Bayam. Talaga jak kaya tayo hindi mo pan makipunsyon. Jak kaya tayo na maulit kasi siya na pasama kanyak. Pare, naimbag man na nakapasyar ka. Pare, kumusta tarik na mo ngay? Ay. Napakaruan ka magagamit iti daya pa nagsakit ti tiyan mo. Ta food poisoning ti makagapaw. No apay ang nagsakit ti tiyan mo paray. Ay, huwag nga rin pare. Nakababay na dyan na pasama kanyak. Sa pala ko paray, taag nakam kan.
pagpampanunutam kumantikas dyan na pasamak ka. Uwan pare magnaw. Jakton kayat ti mapan makipon siya. Agsakit tumarin di tiyan ko. Oh, mundya ako pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.